Yan, may adlaw sa tanan. Unsa dito pamati mo, ma'am? Likod sakit. Kung gikan ka maglingkod niya, asa ba may pakupako? Dili kapita ang sakit niya. Gawas ana diha sa pailain. Ay, diri sa mga basaw. Batang ko sakit ko. Maligo ko dali mo. Ano di ka mang Malaba. ayun, ako mo ka. Ano? May trabaho gyapon na siya niya. Dapat dili siya. May mo maligo ka daan. Paglaba, ako mo na makas mo gawa ka na. Gawas sa likod sa pailain. Ako sa usahay. Mora gud mo. Ano bilang may usahay. Dili ba? Wala na gud mora gud ang likod na gud. Wala mo kanhon. Ay, wala po. Ginawa. Okay, Sige, pamiluto si Ma'am. Asa ka na yung address? sa Davao. Asa na ba? Sa airplace. Sa IR? IR Matina, di ba? Ano, Matina na. Matina na na, sa IR Matina. Sige. Ha? Ah. Los? Oh, glas niya. Bili ng glas-glas. Lagot dito na. Dili mo gud diha ang las-las. Ano nga? Saliog man. Unsa nga din? O gani saliog gani ang the best. Ha? Ito sa ang galing mo na. Sigurito maguna niya puti. Nawa naman puti. Yan ako. Banas ko. Sila ka ba? Pinutong alam. Wala tinuod. Tagtan. Ay, daw ni po dahil. Asa mo dito? Ha? Be. Be. Gamay lang, amay. Plasan pa man. Plasan, mo gid ani mo. Ya plasan pagani daw. Wala tawad siya. Okay lang na. Okay ko. Dai, oi. Oh, Kana maligo mo na. Maligo na yung pag-umanog laba. Lutaso na kami. Ika. Kana halos katulo maligo.
no? Ha? Larga ang lawak. Aon ba ito? Lawak ba ito? Ha? Mga? Kamot ako sa panginan mo. Gamay. Tulo maligo guys sa isang adlaw. Pati lami aja na kato. Ni mahilot eh. Gusto mo kay manino? Sakit gamay? Eh. Ano mo ba? Oh? Okay naman. Pamati ni Malik. Nabi-ari. Ha? Grabe panawatan ni ay. Grabe panawat ni lawas ha. Kuto ang likod. Kita sila. Huwag na i-biscuit sa likod. Dugmok. Huwag biscuit ay. Dugmok. Misal, dito hilig-hilig ba? Kita sa mga sa likod. Aplasan ra. Adili man na. Plus. Kasi, say ka to mga pagawas. Mga na, magagawas kayo sa kanto. Ano ilot? Agay-agay yung gas. O di, makabantay ko sa kuha. Mga wala, dito sa pagkabuntag. Ano, nagay-gay, pas mo, nagay-gay ako. Balik ko dito. Starting lang ko na wala na. Pasmado ko kayo. Ay, kao nagdahon no. Ami na ko biskuit agi dala. Wala yung mataan na yun. Ilak mo. Di ako. Kailo ne. Ano na ko gabasik ko na. Bumboy, makailo mo. Dahil lang mato sa buka. Dili kamot na. Tanan ko. Kailo pinaw na tanan. Agay din. Sakit siya, pero ang resulta lami. Ano ba? Ano gani? Dili kay ang hilot lami. Ang resulta kapay lami. Ano ba? Katulog. Ano yung mga ilot tayo sa spam? Katulog ka. Man ha? Bro, mag-ilot. Ingon mo nakatulog ko. Lami jud tinuod kay kato. Nakatulog. Kani sakit o kini lami. Pero ang resulta man atong pangitaon.
Ha? Kung ako pa na, may muna na sa balay. Inaya lang ba? Eh, Timing man siya. Ngayon mo kung lalaki mo likod. Napagad? Napagad? Tama. Napagad? Grabe bro. Gawas mo singot niyo sa liog ko. Mas grabe siya kasi kanimo. Grabe siya na. Mas grabe siya panungkot. Ah, Wala na, awantar man niya. Nagwanta ka ni. Nagwanta rin niyo. Mingon pag ikaroon di. Ako pilot din. Muna yan, sakit. Alam ni ani asa ka kita kilot ng aning. Mama. Kung kagaw na mo panungkot. Hmm? Dali, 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 dali. Oh, did ko agad. Sakit na lami. Sakit, sige lang sakit.